balaang bata. So sa mga pangutana, ito lang ihatag niya ang tubag niya itong ubang pangutana. Kaya ito sa dihatag ni Brad Silbert, ang iausab nga ipaambit nini nga may kalabutan sa atong tima karon nga may sa atong pagpasidungog ni Senyor Santo Niño. Salamat, attorney. Ang akong pasiunang itampo sa imong gipaambit, attorney, may tungod sa historical yung pagpadayag o presentation nimo. Ako mo ingon lang nga dili di ay gyud tinuod nga ang Christianity, no? Ni adto pa walay mga larawan, no? Kay sumala sa imong gisaysay nga dala nila ni Magellan o kisa to imong gihisgutan kaganina uban pagali ang pari nga si Father Valderrama, no? Sa ila man to nga panahon diin dala to nga imahin og atong hinumduman nga sila gikan sa lugar sa Espanya, no? Pagpaingon nila diri sa Pilipinas. Unya ang Espanya kung maghisgot og Biblia usama ni sa naabtan yun nila ni Pablo. Yes, it was St. Paul o Christianized Spain. Yes, no. Sumala sa Roma. O Roma 15:28. Naghisgot si Roma 14:28. Yes. Yes. Nga, So nga sa di pa siya mo adto sa Roma, muhapit siya, kikan siya sa Espanya. Matod pa ni San Pablo. So dili di ay ingon ba nga awahi raman na, gama raman na sa mga Katoliko awahinan, no. Kay ang history nagsaysay nga ikan sila sa Espanya. Unya lagi dala nila tong imahin. Dayon dili na siya mo layo o mo corroborate pag yun na og ayo, attorney, kung atong hinumduman ang gipamulong ni San Pablo sa Galacia 3:1 nga naghisgot siya og kanabang paghulagway depiction ni Jesus Christ nga nagbitay sa cross. Yes, nga gani sa Living Bible Translation giingon sa usa ka Protestant version translation attorney giingon a picture of Christ crucified. Ingon na. So naagyoy imahin, no? Dayon nahinumdum po ko sa kinipong gihago sa usa pug kapari nga Indian attorney kato si Kaiparambadan. Yes, diin nagsaysay siya sa tradition ba sa Kristyanismo, early Christian tradition nga ako lang basahon. yes. Giingon diri, before the formation of the Bible, Christians in their churches used statues and pictures. The 4th century historian Eusebius tells us that he had seen a statue of Christ, arms outstretched. No? Church History Book 7, chapter 8. So, mo ni, kung ato po ning ikunik atong gisgutan ako ganina attorney nga si San Pablo, nag-depict, nag-asoy nga na ay imahin si Kristo nga nakita na crucified yun, no? Kanang yes. Natong krusipiho ba, no? Okay. Then sa sumpay giingon, we have evidence from 150 AD. So mga tungang bahin sa ikaduhang siglo, no? We have evidence from 150 AD onwards that the Christians decorated their tombs and catacombs with paintings of Jesus, Mary, the cross, feasts, etc. Excavations for a new basilica in Nazareth brought to light a mosaic painting of the Eucharist which dates back 63 AD, unang siglo yun. The oldest pictures of Mary and the child Jesus, mauna ni attorney, katong Santo Niño, are found in the catacomb of Priscilla in Rome, dating back to the 2nd century, even before the Bible was formed. Paintings and statues catechized people by producing the events in the gospel. So, kanang imahin gali attorney, according sa history attorney, di ay ila po nang gigamit sa pagtudlo
sa gospel kay ang uban sa una inana man ilang style attorney pagtudlo ipaagi larawan. Ipaagi nila visual aid. Visual Kay aid. di man tanan mahibalo nga mubasa o doon na may pagtudlo patungod sa pagbasa. Ang pinaagi sa maong mga imahin o mga visual aid masabtan sa mga tao ang mensahe nga ihatag diha kanila bisan di sila mahibalo mubasa. Sa ato pa attorney, di ni ang ato rang mga maestra ron sa DepEd may nag-unaan ng visual aid. Yes, sir. sa history mga Kristiyano, no? Nagkuan gyud, nagtudlo sa atong pagtuo, naggamit og mga kanabang mga imahin. So kana lang atong pasiunang kana tampo sumala po sa imong isaysay attorney nga history. Ang ato lang i-klaro po sa mga listener nga lahi tong mga larawan nga gisgutan sa Biblia nga mga idolos kun mga Dios. Kay ila mo nang iusa attorney nga ilatang pakasaypon nga hantod ang atong larawan ni Kristo sa iyang pagkabata, himuon na po nilang Diyos. Ila gyud ang pakasadon. Walgi yang ipariha ko no. Niadtong larawan sa nati nga baka nga gisayaw-sayawan sa mga Israelitas di nasuko ang Dios. Nya si Moses sad nga gikan sa bukid sa Mount Sinai, nagsilaob sad ang iyang kasuko, iyang gibusdak ang duha ka papan nga bato. Manungdan nga nabuak kini. O ikasukan niya si Aaron, yes, ang iyang igsoon. Kay mo may nabilin diri sa patag, diri sa ubos samtang dito siya sa bukid sa Mount Sinai. Nga kahibalon naman unta sila attorney nga kay nagbasa man sila Biblia nga sa diri sa Biblia duha ka klase ang larawan, no? Kay diri sa daang tugon si Moses gipahimo sa Dios og larawan sa kiruben o anghel. So o ato nang tanawon, so dili tanang larawan Dios o gidili. So ang ila lang ganang ilang huna-huna nga hasta ato mga ribulto na himo na pong Dios, mas mayo siguro nga ayuhon nila paminaw ang gitudlo sa Katoliko. Okay, my son. Although ang pangutana kadaghanan ini karon may kalabutan sa imahin ni Senyor Santo Niño, pero usahay mo apil ni sa may tungod sa larawan. Una sa tanan, mga igsoon, ang giingon nga gisayaw-sayawan dili to larawan ni Senyor Santo Niño. Ang sayaw-sayawan sa mga Israelitas di nasuko ang Dios. Larawan sa nati nga baka. Og ilag yung giisip nga kani maunay ilang Dios. Yes. Lahi una sa tanan kining atong mga larawan bisan pa man sa larawan mismo ni Kristo wata magingon nga kanang larawan ni Kristo mao nang Dios. Larawan na sa tinuod nga Dios nga mao nga atong Ginoong sa Kristo. Og si Kristo mismo kung atong sabton pag-ayo ang balaang kasulatan nagsugo nato nga magpabuhat siya og larawan. Yes. Okay. Mao nga usa ka pastor ni Brad akong nasugatan. Pag ingon nako nga si Kristo nagsugo og larawan, matud pa niya wa padyo kuno siya kabasa. Gikan sa unang pahina sa Biblia, gikan sa Henesis. Paingon sa pinadayag na si Kristo kuno nagsugo nga magpabuhat siya og larawan. Yes, wa siya kabasa. Kaya ang iyang gibasa una nga pahina raman ug ang katapusang pahina. Bitaw mga igsoon, naana. Kung ato lang sabton mga igsoon, naana sa Numeros 21. 8 ngadto sa 9 sa daang tugon. Kanang sa daang tugon, niadtong panahon ni mauligi, samtang naa sila sa kamingawan in the wilderness. Ang mga Israelitas nagbuhat og mga kasaypanan. Nagbuhat sila pagpakasala ug nasuko ang Dios kanila. Tungod niini gipamahit sila sa bitin. Ug daghan kanila nga matay sa mga Israelitas ug ang uban kanila nga napakan sa bitin, wa man gani mamatay pero nangasakit. Ug tungod nini ang katawhan diin gipanguluhan ni Moses samtang naa sila sa kamingawan, nireklamo mo ito kang Moses. O Moses, kung maumaday ni, nga imo laming gidala dinhi aron patyon, nining mga malalang nga bitin,
may pagwa na lamin nimo kuhaa dito sa Ehipto. So, si Moses, miadto sa Ginoo, miampo siya, o Ginoong Diyos, ang imong katawhan, ang imong gipiyal kanako. Nagbagotbot sila, nagbagulbol sila, tungod sa pagpamahit sa mga bitin. Nadaghan kanila nga matay, o ang uban nga sakit. Ang Numeros 21, 8 ug 9 mga igsoon, mao na itubag sa Ginoo. Mingon ang Ginoo, Moses, magbuhat ka og larawan sa bitin nga tumbaga. Bisan pag dili butang nga larawan, tumbaga gud, bitin nga tumbaga, ipabuhat ni Moses. So, larawan gina siya. Unya, ibutang mo sa usa ka tukon ang kadtong gipamaakan sa tinuod nga bitin niya karon nagbuhi pa pero nangasakit. Mutan-aw lang sila sa larawan sa bitin nga tumbaga na nga imong gibitay diha sa tukon. Sila mamaayo. Sa diyang pagbasa na ko ni Brad, katong mong pastor, mayon, asa ba si Kristo diha nagsugo? Ay ko, pastor, pabo tao sa, niapata sa introduction pa. Nasayod ta nga ang bitin nga tumbaga gihimo ni Moses, larawan kadto. Gibutang niya sa taas nga tukon, o ang mutan-aw nining mong larawan sa bitin nga naa sa taas nga tukon, mamaayo sila sa ilang sakit, sa pinakan sa bitin. O sa panahon sa atong Ginoong Kristo mga igsoon, iya kaning gikutlo kining maong larawan nga gipabuhat sa iyang amahan kang Moses. Na sumala sa mabasa nato sa Juan 3 Kapitulo 14. Juan 3:14 mayngon siya. Mayngon nga giisa ni Moses didto sa kamingawan sa samang paagi, in the same way kinahanglan nga iisa usab ang anak sa tao sa samang paagi. Anak sa tao sabot siya. Buhatan pod ta og siya og larawan. Kay di man siya himuong siya iisa. Giisa naman siya didto sa taas sa cross. Yes. Ang gipabuhat ni Kristo sa wala pa siya sakita sa cross, mauna ang gipasabot o ang nahitabo karon nga gibuhat sa mga Katoliko, ang krusipiho. Ang krusipiho di na ang larawan ni Kristo sa itaas sa cross. Sama sa bitin, kadtong napaakan sa tinuod nga bitin niya nangasakit, mamaayo sila kung makakita sa bitin nga tumbaga nga gihimo ni Moses. Yes. O by analogy, ang ato pong mga sakit sa atong kalagkaron mga igsoon, mahimo nga matambalan, matagtanaw nato sa larawan sa krusipiho, diin ang anak sa Dios nagbitay, nagpasakit o namatay sa maong cross, dili ra ba sa iyang kaugalingong sala, kay wa masay sala, o no Pedro 2:21 ug 22, si Kristo walay sala, pero nganong namatay siya, nagpakamatay siya diya sa cross, tungod sa akong sala, tungod sa inyong sala, ug tungod sa atong mga sala. So inagtan-aw nato sa krusipiho, mupahinomdom nato nga matag nga kun mahimo unta mulikay na ta pagpakasala, ug sa dihang paagi mamaayo ang atong sakit nga kalagnon, ang sakit sa kalag nga mao ang pagpakasala. So mao na mga igsoon ang gingon ni Kristo sa Juan 3:14, sa samang paagi buhatan sa kunimo ninyo og larawan, ang anak sa tao iisa usab sa samang paagi sama sa bitin nga tumbaga. So kana palang daan o guban pa daghan pa nga mga teksto may tungod sa larawan nga ato na ning sigbalik-balik din atong hinahinayan pag tubag ning ipadala nga mga pangutana. Sini Katoliko siguro kani, pero ang iyang pangutana, Brad, unsa ba nang naa sa kamot sa larawan ni Senyor Santo Niño nga lingin? Bula ba na? Mga igsoon, dili na bula. Kalibutan. Nga naman na, nga naa
tungod si Kristo usa o kauban samahan samtang gibuhat ang kalibutan. So naana sa Proverbio Kapitulo 8 o panultihon sa ubang hubad sa Biblia, panultihon o Proverbio Kapitulo 8 versikulo 23 ngadto sa 30. Sa wala pa buhata ang kalibutan, ako diha na. Matod sa second person sa Blessed Trinity nga mao si Kristo. Ako diha na kauban samahan ingon nga magbubuhat sa kalibutan. Mana kalibutan kanang naa sa kamot sa larawan ni Senyor Santo Niño. Unya kana nakunupod nga naitaas nga gigunitan sa larawan ni Senyor Santo Niño sa iyang kamot. Mao na ang baston mga igsoon, rod. Tungod kay hari siya, naagyo siya ay baston. Ang baston nagkahulugan og kamanduan. Naidaghan nga mga mabasa nato nga ang atong Ginoong Kristo hari. Bisan sa Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 1-2 di nakita ni San Juan ang usa ka babae nga nagbistig adlaw og nagsagit siya sa pagpanganak. Og nanganak siya usa ka batang lalaki nga naghari sa tanang kanasuran. Kinsa ning bata nga maghari sa tanang kanasuran? Mao ang atong Ginoong Suko. Mao na nga bisan bata pa siya, naa na siya baston nga nag-signify sa iyang pagkahari. So, balikon ako, Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 1, 2, o 5. Unya, ngano ba kuno nga giingon og senior nga bata man kuno, so dapat junior. O lain na sad ni nga pangutana, ambot og di ba ka ni pangutana lang pero kay pangutana man ato gini siya. Ang ingon sa una nato ni nga og senior man kuno naa unta po na sa junior. Panibal Silbert, senior man siya, di na mo po siya junior. Na mao si Silbert Junior. Okay. So, ngano bang gitawag og senior? Nya, Santo Niño. Bata pa gani, senior na daw kuno. Actually, ang pulong senior, usa ni ka Spanish for Lord, Ginoo. O sayod ta nga si Kristo, buhat Diyos 12, nga ang atong Ginoo o ang Diyos mo ang Ginoo sa tanan. So, senior, para lang sa amahan, dili lang kay para sa amahan, mga igsoon. Bisan sa anak. Nga naman, tungod kay diha sa ilang pagka-Diyos, aduna naman sila'y usa kakinaiya. Ang amahan, ang anak, ug ang Espiritu Santo, usa lang kakinaiya diha sa pagka-Diyos. O matud pa ni Propeta Isaias, Kapitulo 9, Isaias 9, versikulo 6. Gingon, nga ang usa ka bata mataw, ug igatungtong na siyang abaga, o ang usa ka buluhaton, og siya paganganlan nga Diyos nga gamhanan, amahan nga makagagahom, og prinsipe sa pakigdait. Ang bata kuno nga mataw, matud pa ni Propeta Isaias, pagkatawag amahan nga makagagahom. So, mahimo nga tawgo natog senior ug ang imong ginahuna para na makana sa amahan. Mao na ang gingon ni Propeta Isaias. Og ang medyo lisod-lisod nga pangutana o tinuyuan ba ka ni nga pangutana, mao ang kana lagi ngano kuno nga magsayaw-sayaw lagi ta, nganong naa kuno'y pagsayaw. Mga igsoon, kanang pagsayaw na sa 2 Samuel Kapitulo 6. 2 Samuel Kapitulo 6 versikulo kuana na sa versikulo gingon din mga igsoon, 2 Samuel Kapitulo 6
Masugod ta sa Josie. O giingon nila si Hari David, gipanalanginan si Ginoo ang banay ni Obed-Edom ug ang tanang iya tungod sa sidlakan sa kasabutan sa Dios, sudanan sa kasabutan sa Dios. Busa miadto si David ug gikuha niya ang kasabutan sa Dios gikan sa balay ni Obed-Edom o gidala kini ngadto sa iyang syudad og sila malipayon kayo. Siya dihang nakalakaw na og unom kalakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa tupa ang kining kuan kining arka nga gisudlan sa napulo kasugo diin adunay duha ka larawan sa mga anghel diha sa itaas sa arka. Sa dihang nakalakaw na sa unom kalakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan o ang arka sa Ginoo, naghalad si David og usa ka turo ug usa ka nating baka nga tambok. Og unya misayaw si David taman sa ginhawa at tubangan sa Ginoo. O tanawa, misayaw si David at tubangan sa Ginoo. Unsa may giatubangan ni David nitong higayon nga siya misayaw? Mao ang arka mga igsoon nga ang gisudlan sa arka, ang gisulod sa arka mao ang duha ka papan nga bato nga gisudlan sa napulo kasugo og atubangan niini o sa taas niini naa ang larawan sa duha ka mga keruben o mga anghel. So pagsayaw ni David, nagatubang siya sa larawan sa duha ka mga anghel. So naa day pagsayaw. Ug giingon man gani gali dinhi samtang nagatubang si David sa larawan sa anghel o sa keruben, misayaw sa David sa labihan gayud taman sa gininhawa, sa iyang nahimo no. Atubangan sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo tungod kay naa siya nagatubang sa arka nga gisudlan sa kasabutan o diin ang larawan sa anghel nga may kalabutan sa atong pagtuo ngadto sa Dios mao ang giatubangan ni David. So mao nang gingon nga misayaw siya atubangan sa Ginoo. Okay, ko Brother Domingo Masira. Okay, mayong gabi sa tanan. Attorney, ako lang sumpayan po ng bahin sa larawan, no? Biblical man kini, og naa gani mga bersikulo. Si Susyas gisugo sa Dios nga maglumpag sa tanang mga Dios apan ang monumento sa taong balaan sa Huda wala niya ipaguba. Sanglit dili man kini Dios. Dos Hari 23:19. May larawan usab nga kung magampo kamo, magatubang kamo sa altar sa Jerusalem. Ang maong altar dunay larawan sa kirubin. Exodus 25:18-22. Klaro. Si Josue nagampo nga naghapa at tubangan sa maong arka kung altar nga dunay larawan sa kirubin. Josue 7:16. Maingon nga si Moises nagpatindog og larawan sa kamingawan. Si Jesus usab patindogon sa samang pagi busa buhatan usab og larawan. Juan 3:14. Si Jesus wala magpasipala og larawan. Gipakita niya sa larawan ni Cesar. Siya mingon, ihatag ni Cesar ang iya ni Cesar. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Mateo 22:21. Gibilin sa lubnganan ni Jesus ang panapton diin ni marka ang larawan sa iyang naong. Mao kini ang Holy Shroud. Juan 21:17. Kisgutan ni San Pablo ang larawan sa kerubin sa bag-ong tugon apan pabahagahatagan kinig bag-ong kahulugan. O daghan man ni attorney, ako na lang idiri sa last, no? Kana kay daghan pa ni siya. Pero nindot kini yung mga bersikulo. Kini na lang sa ending akong basahon. Kanang giingon nga larawan sa mga balaan gisimba sa mga Katoliko, ang buot ipasabot niya na mao ang pagtahod. Ha? Yes. Pagtahod apan dili simba nga giila nga sila ang mga larawan sa Dios. Nagampo kita sa gilarawanan dili ngadto sa larawan. Mao tayo akong ipambit attorney, no? Daghan pa mi sa sunod na lang po. Ikaw attorney, ikaw na lang po tiwas ani. Daghan salamat ug mga gabi sa tanan. Ako si Brother Mars DC
Salamat. Okay, Brad, no? Salamat kay Brad, no? Din sa di pa ito pasahon yung mga text. Atong dungagan, no, ang ilang gipaambis itong mga kauban nga. Kaya nasa Lucas 1:35 nga bahin sa kuan. Okay, naa diri mga text to ni nga. Okay, ato sa ipakuan nito ni. Mo na nga atong ipakuan, no? Nga kining pagdugang bahin sa kuan Santo Niño. Ang balaang bata mao gina ang pasabot sa kinatsila og Santo Niño. No, naana siya sa Spanish Bible. Basahon ninyo ang Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 35. No, nga sa binisaya nagpasabot gyud din nga ang anghel mitubag mukunsad kanimo ang Espiritu Santo o magpabili ng gahom sa Dios diha kanimo tungod nini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios, balaan nga bata o Santo Niño. Unya kanang pit senior ang pasabot ana sa binisaya sampit sa Ginoo, no, kay mo gingon lang attorney nga ang senior nagpasabot mo na og Ginoo sa Spanish Bible, no. Unya ang word nga pit gipasabot og sampit wala pit senior sampit sa Ginoo. Shortcut na. Okay. Shortcut na, Brad, sa pulong sampit. sampit. Pit senior. O kanang mahitungod sa kanang balaang bata o Santo Niño sa kinatsila, mabasa po na nato, Brad, sa kuan. Mabasa po na nato diha sa San Lucas 1:35. Gingon din the angel answered, the Holy Spirit will come on you, and God's power will rest upon you. For this reason, the Holy Child will be called the Son of God. Sa to pa, ang anghel mitubag ni sa kang sa mahal nga berhen. Ang Espiritu Santo mukunsa diha kanimo og tungod niini ang bata nga balaan pagatawag og anak sa Dios. So bata nga balaan ug atong kinatsilaon mo na Santo Niño. So kanang Santo Niño mabasa na sa Biblia. Pero dinhi sa atong English Holy Child o sa atong Binisaya balaan nga bata. Walang ta kadala og Spanish nga Biblia aron ta mahibaw-an nato nga kanang pulong Santo Niño biblical na mga igsoon. Okay, na i-text din rin, no, na ito ipatubag ninyo sa 0912, last number is 736. Brad, unsa may buot ipasabot nga nagpasan ko og dako kayong krus dayon nagbitbit ko og mga santos, no? Nagbitbit ko mga santos, nakita nako sa kong damgo. Please, satagi ko kasulbaran. Salamat. Mga igsoon, nakadumdum ko sa panahon ni Hari Daniel, ni Propeta Daniel, nga gipatawag siya sa hari aron sa Pagbasa sa damgo. Pagbasa unsay kahulugan siyang damgo. Kita dita magpaato-ato nga muratag si Propeta Daniel. Wa ta masayod pero ang ato lang ikasulti ang katong imong damgo, Brad o sister, may kalabutan sa imong dako nga pagtuo sa Dios bisan pa sa ang imong pagtahod sa larawan sa Dios. O niya, nagyapon din mo, magyap. Mao mo ni nga sa iyang number, 0947. San Mateo 22:20, kinsamang naong o ngalan ang nakulit din sa emperador. Mo itong giikuan. Bitubag sila, busa si Jesus, mingon kanila, hatag sa emperador, ang iya sa emperador, o ngadto sa Diyos, ang iya sa Diyos. Munang nipambit po siya, no? Aktor yung punta. Okay, Brad Silbert, napamay oras ka may, no? Sa ika. About sa question? About sa itong tema. Sa tema. Kuan lang, kining hamubo nila nga nabili, no? Sa akong reflection, kining atong pagsayaw gyud atubangan sa pagkabata ni Kristo. Katumanan ni siya sa akong reflection, fulfillment ni siya atong gihimo nila ni David sa unang nisayaw atubangan sa sudlanan sa kasabutan. Kay katong sudlanan sa kasabutan naama dito ang pulong sa Dios, no? Katong nasulod, katong gisulat sa papan nga bato.
Unya ang fulfillment anang pulo nga God sa bagong tugon mao man si Jesus Christ, no, personal word of God, no, Juan 1:1. So mao po na atong gisayawan na lamang nagsentro sa iyang pagkabata. Ya, kung mayon putag na apod tay devotion sa iyang pagkadako na, mao pud tong Black Nazarene sa Quiapo ba na? Yes, sa So Quiapo. lain po na. Nga, may wala po sa nga na negro naman na kay black na. Ang Black Nazarene mga igsoon na atong nahibaluan gika na sa Mexico ang maong larawan o it is made by katong mga strong gyud nga mga wood. Yeah, Mga ligon yun nga og mga kahoy siguro sa ato diri murag kamagong siguro na. Hindi sila angay masuko at turning anong natay larawan nga gamay siya, naapoy dako. Kay sila po naapoy larawan sa gamay po sila dako na, di ba? Mga picture. Mao lagi. So, namatay igong panahon, Brad. Okay, no? Salamat kayo. Walang tayo igong panahon. Salamat kayo sa pagpaminaw. Sunod na punta Domingo pohon sa maong oras o istasyon. Sa ngalan samahan sa anak kong si Espiritu Santo. Amen.